Today is Good Friday, and this is the second reading taken from the letters to the Hebrews, chapter 4, verses 14 to 16, and chapter 5, verses 7 to 9. This reading is in Cebuano, Visayan language. Mga sulat ngadto sa mga taga-Hebreo. Kapitulo 4, versikulo 14 ngadto sa 16. Si Jesus ang halangdong pangulong pari. Busa ligunon ta ang atong pagtuo, kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios. Si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mubatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunoa usa siya kapangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato. Apan wala gayod makasala. Busa magmasaligon kita ug muduol sa trono sa Dios, diin atua ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Hebreo Kapitulo 5, versikulo 7 ngadto sa 9. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangaliyupo si Jesus uban sa makusog nga pagtuwaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaobsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakaton siya sa pagka masinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugdanon kaniya.